Hindi suman na ta. Di sumpay. Hindi suman balong. Mutit ata. Nya data? Oo, mutit. Ang gatid na gipos na rin. Nakalaan nyo ngayon to eh. Ito bantay angkol. Isubli sayang. Matay mo laki niya yun dahil ta. Awan tinanang da. Kaya nga ta. Ada siguro nanang da dahil ta. Awan angkol. Matay mo lang data. Pengawan nanang da. Pinakadanang da dyan. Pusan Nakawalang ginti karuutan ante. Angkol. pusan sa mo na ta. Mutit. Sigurado. Mutit. Huwag aron. Puso. Atap Pusa nga ti pa. atap nga ba? Atap nga pa. Kapatid ang bantay. Okay. Mm. Tanga mabiyag dahil ta. Tanga pa yung nagdili. Oh. Ay nakajin nanang danga ta dito eh. Oo, ano pa yung napandat ta dahil ta. Ni dati ko dati na ganun balingig sa dato ito kan. Ang takol dyan sa ungulan. Gaman nyo man ako basang balong. Gamaman. Ganun ka lang. Nan. Talo, 24. Nay naalala jay ko bantay dagito nga Naglente karuba mi antay. mutit. Lente hindi taltalong ko. Inalada dyan at Nay. natang ko ng... Gibay sa paman igamam. Inalada pa yung timbang ko sa sarap. Balong gibay sa paman. Gibay sa. Pao. Gibay sa. Nanay tinanang karoban. Yan gibay sa gamam. Dua da ano. Duwada. Tibatik nga timba. Nga timba ti pintor. Biglang gamot ka. Tapos kumpay. Nakalamay na ta. Ginti Sa bantay. tanga na ata. Sika nakala. Mas walang kala. Nanggamigan ni nagun uni. Ah. Nagyogong unay. Iya nga bantay. Ay, ito, Ito ni angkol ginti agay ayos nga danom. Awal ti agay ayos nga danom malangan. Kinagabilang ginana. Apa niya raramidin nyo ay jay. Bantay. Magmag na kami lang angkol ko. Panyanan kami kumang. Pinagpo namin nubilit angkol. Oo. Pag magnakay na kay ayam kay jay. Walang kala. Ada kami ti. At kinikinnamat kami kami tate angkol. Ada kami ti. Nakwak. Na kami ti. Kami angkol imadayo ako. Tinitak din nilawan angkol ko. Kung ano niya di angkol ko. Ini ko ay. Tapos kamot ko. Pangipanan nyo kay tata. Kamu angkol. Kay kwan padidyo dan. Amo nanang nadagit angkol. Nanang da. Ni da mutit nga kwa da. Igam da. Nyanagan mo balong. Tanggol angkol. Nya. Tanggol. Tanggol. Ay tanggol tinagan na. Kailangan kasi kustong-kustong naganap angkol. Jan Michael. Diyan may kalangkol. Apelyidom. Di ko mangkol. Mo apelyidom. Castillo. Wala ka. Sige nga nyanagan mo. Miyan angkol. Mian. Marsagon angkol. Kapin ano kayo nga eh. Arsadong ka noon day. Sagon ni tatang na. Nya, kapin ano kayo? Tatang na naman ang dagap sa tao. Ay kasinsin kayo. Sagon ni tatang. Harap ako tamutit ke kuan nyo. Si kasuin kuan nyo data. Taripatuin nyo ta bareng biyag. Awan nanang da. Okay. Di sampay man balong. Kasi ito unida. Hanga kalapusang ako ah. Dudumakol ata ba